Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo panmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa kaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among mahigugmaon dalangpanan makagagahom nga Dios nga na ikaw sa trono kitasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabhion o Dios sa gihapon kami magapasalamat kanimo ug magadaig. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Nagampo kami kanimo Ginoo nga magapanalangin ka niini nga programa. Diin mahimo unta kini nga instrumento dinhi sa kahanginan sa pagpaabot sa nagalain-laing puloy-anan sa dapit sa kalibutan. Diin ang magapatalinghog pinagi sa influensyas gahom sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Ginoong Dios, amo kang hangyoon nga ang Espiritu Santo Ginoo maga-intervener na ini nga programa. Diin daghan pang mga kalag nga mahayagan, daghang mga kalag nga mga lagad dinha kanimo. Salamat nga ikaw magahatag magatubag sa among mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan busa bisag diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato usa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone og ato ning tanaw na sir, maayong udto diin naman pud di ay ka mag laog-laog ngawa naman sad kanamo mabati sa kahanginan. Okay, awa in taong ko naglaog-laog. Biyernes pa nigikan ko gikan dinis Bugo paingon sa Bilyaba kay pagkasabado dunay fellowship dito sa Bilyaba Church. Og unya akong pasalamatan ang tanang mga kaigsunan nga sakop sa Beyond 2000 Fellowship nga naga-entertain nako og sa akong anak si Alexa J. Hem. Salamat sa tanang mga kaigsunan sa mga makapabungog nga mga picture taking nga gikinahanglan sa mga kaigsunan. And most of all, akong pasalamatan ang mga Insinso family nga nagpakita gid sa ilang tinud-anay nga gugma og pagbati bilang igsuon diha kang Kristo. Salamat gaygayo sa mga pamilyang Insinso, mga nila ni Brother Leto Fallin, unya ni Brother Makmak Pamutang, and most of all sa mga patriarka na gyud, tag-asnag mga pangidaron sila si Atinati Insensog, si Kuya Jose, salamat gyud kaayo sa inyong pagpadayon namo sa akong anak diha sa inyong Pinoy-anan. By the way, dinhi sa kahanginan ako nga pasalamatan usab ang PNP sa Region 8 nga daw dili matuhuan ba pero tinuod man ang medyo gugma sa pagtabang kang Atinati Insinso, gidad-an ninyo wheelchair, gatas ug uban pa sabon tanan-tanan diha kaya na ang salamat gyud kayo sa PNP Region 8 sa mga tabang nga inyong gihatag kang Atinati Insinso. So karong gabi na I'm sure nga si Atinati o si Kuya Jose Insinso na minaw. Unya pasalamatan sa gidnato si Brother Lito Palin o si Mamithel na nis RTC nagtrabaho. Unya si kinini ang
Mira Dunyo Saladaga, no? Nya si Larry nga ngigsoon Esther Insinso, si Joy og si Pigilo Insinso, si Kukoy Arlene kini nga og si Makmak Bambam Pahamutang, no? Salamat kaayo sa inyo gyud nga pag atiman gyud sa amo dinha. Thank you so much sa hiniusang panihapon. Pastilan gyud dili kasaysay ang mga pagpasalamat sa mga pamilya na mga insinso uban sa tanan nga mga kaigsunan. Wa mi magmahay nga naanha mi og ang akong anak. Unya hope nga ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Salamat sa mga pabawon. Ang inyong gikuan di man to namo mahurot. Astilan daghan sa gyud in taon nga nakalabinas gipadaan ninyo Sister Mitel na Brother Lito, giapas nyo dito sa Pantalan, no? Salamat kayo unya sa nagpabawon pud sa akong anak, no? Sister Mitel, tanan-tanan di nako gyud ma-itemize ang inyong mga pagpabawon niya. Salamat jud kayo. Si Brother Rico Iting, na hinumdum ko nimo Brother Rico, ikaw gyud tong kananaang kanunay in town na disappoint sa imong bautismo, no? Usa ni higala ka Simon, si Brother Rico Iting. Salamat Brother Rico sa imong gipabawon sa ako, Brother Rico, ha? God bless nimo uban sa imong pamilya, Brother Rico Iting, no? Kapila in town ni mabigo siyang pagpabautismo, pero sagdi lang until now nakita ragid gihapon. Unya di pa nako pakuantong mga picture sa mga kaigsunan nga nakakabig sa programa sa radyo. Few days from now ako tong pangitaan og paagi magpatabang ko kay Brother Isaw tungod kay importante gito niya. Salamat kayo sa tanang mga kaigsunan nga na-convert sa radyo. Unya Sister Gemma, salamat po uban sa imong anak nga maaysad mo awit, no? Thank you so much Sister Gemma. Unya ni Ma'am Gretchen na Novela uban ni Brother Danilo, naarag hapon di ay ilang mga trumpa karon nagtingog. Unya wa pa gid ay maminyo si Ma'am Gretch sa Brother Libby. Nahitabo lang nag-ilis og cellphone. Unya wa na nahabilin na nawa na ang ato nga number, di na kay siya makakuan sa ato maka text, no? So sa tanan na lang din hagyod dunya pasalamatan nato sa diha sa kuan diha sa kinini ang daha diot si Mr. and Mrs. Inting Mahait. Salamat gud kayong nakalusot gud mo nga nakapagkita mo, nagkita kita personally ni adtong Sabado. Kunya ato sang amigo si Brother June Cuison di Tabango. Thank you so much. Well, mga igala, ato sa ning bunan pagbasa. Okay. Ako na lang ning tingbon ha kay ni daghang mga text ng utanag nganong wa kita katingog o kun nadaot ba kunong ilang radyo burn out, no? Anang pagkadomingo kadlawon pa unya hapit na mag alas 8 na pabalik pag kuan ang kuryente mauna nga kuan no wa ta makatingog. So di na lang nako ni tagsa-tagsaon general na lang kay ni pertindiganan text ani nganong nga wa gyud makatingog. Kinini ang nay pangutan na gani ni pananaang Bimbim matod pa niya nga naunsa manghitabo sir nga og wa na unta mo'y program sa radyo nagpahibaw mo daan nya naaman ni hapon atong programa pero mo lagi na nag brown out, no? Di na lang ako ni isa-isahon og basa kay morom gihapon may tungod mas pagkawa nato nagkatingog kagapong adlaw tungod to sa brown out, no? Niya motoy malawakang brown out kay doon na sila kanang adjustment sa ilang maintenance wala nga wa ta makatingog kay ang kuryente ni balik mag alas 8 na sa gabi. Okay? Si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas may siguro Brother Libby malili usa nimo ang atong monitor diha aron atong mahibaluan kung diini mga nasuras kalibutan nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat mga kaigsunan, no? Maayong gabi kanyong tanan. Og sa gihapon gina-welcome mo namong tanan karong gabi na atong mga listeners o mga viewers. Welcome sa Jesus is our hope.
makahimo na mo sa pagpadangat sa inyong mga importanteng mga messages, no, mga greetings, or labi na yun kung naamoy mga pangutana, isend na diri namo ni Brother John Higala sa among mga number, or pwede ari mo send sa atong comment section sa Facebook, no. So ato nang gina-welcome ang tanan niya atong alang sa atong mga viewers, atong mga followers sa atong programa. Sa gihapon among ihangyo ninyo nga atong i-share ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa para nga ma-bless po sila, pinagi silang pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo. Kanya gina-welcome sad namo ang inyong participation karong gabhiona. Okay, ni ay pamalihog higala ni ay public service di ay no ato sang basahon ipamalihog ni din sa tua. Adunay gihatod nga pitaka ni Pantaleon Keith Johnson Humawas, taga Lamintac Sur, Midilin, Cebu. Ang sulod sa pitaka driver's license nakit-an didto sa Edwax, unahan sa Municipal Cemetery. Nakit-an ni Ranel Lirasan, tricycle driver. Palihog kinsa tong nakaila ni Pantaleon Keith Johnson Humawas nga taga Lamintac Sur, palihog lang sa pagsulti, palihog sa pag-claim diri sa DYCM. Ang nanawagan, Ranel Lirasan, tricycle driver. Palihog lang kinsa tong mga nakaila, sultihi lang o niya ipa-claim lang diri sa istasyonan mahila sa DYCM, no? Diri sa DYCM. Okay, gusto ko lang pasalamatan ning nakapulot ani ang pitaka si Ranel Lirazan, tricycle driver. Bro, thank you so much sa imong concern sa tag-iya ani kay nawurid gyud tinuod ang tag-iya ani, no? So thank you sa imong efforts nga imo ging hatod diri sa masaligan ug nabantog ng FM radio station sa DYCM. Busa, thank you kay bro. Hope nga doon na ragihapoy reward ang kahigayunan ug ang Ginoo para sa imong concern, sa imong isigataho. Thank you. Okay, na itong basahon, mga nakita na to sa screen, nakikuban na to, doon na sila minsay nga gisend, si Brother Rolando G.R. Veldosula. Mayong gabi, Brad Libby o Brad John from Tagasa Seventh-day Adventist Church family. Okay, good evening sa tanang taga-Tagasa. Atong gina-welcome sa noon, tanang diha kaninyo. Niya po si Brother Jakes Sumalinog. Mayong gabi ninyo, Brad Libby o Brother John. So, good evening, Brother Jakes. Niya po si G. Merced. Maayong hapon. So, may isang hapon G. Merced. Niya po si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi kaninyo, Brother John, Kuya Libby, og sa tanan nga mga kaigsunan, makanunayong naminaw og nag-view karon. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronelo. Niya po si Brother Michael Olahi. Iyang mensahe, Brad, maayong gabi diha ni ami karon sa ni ami karon namingaw mi ni ako sa Lapu-Lapu-ron. Ay salamat Brother Michael nga atong tinuod gyud pud nga higala ug isuod des Ginoo. Thank you so much. God bless nimo uban sa imong pamilya. Okay niya po si Brother Rufino Moreno sa gihapon nag-send siya og duha ka mga heart o duha ka kamot nga nag-pray. Niya po si Brother Cesar Elguera. Brother Cesar, may gabi. Thank you so much. Ang iyang mensahe, maayong gabi mga brother. So, good evening, no? Brother Cesar Elguera. Ato yung taon ng atong avid listener unya ato sad ning na-convert sa nis pagpangalaga des Ginoo pinaagi sa atong programa sa radyo. Brother Cesar, kumusta? Hope nga makuanan minimo direct message sa amo nga cellphone kay mura nawala nang imong number sa kuan
Oo, di ara di ay na punbok ko na ni bag-o lang ang imong number. Thank you sa pag-view, Brother Cesar. Ano yang mensahe, nasa mensahe siya, watching from Gihulngan City. Good evening sa tanan taga Gihulngan. Niya po si Sister Gloria Ferrer. Good morning, Brad John, Brad Libby. Watching Canada na ni. from Canada. Okay, Sis Glo, kumusta ni mo diha Sis Glo uban sa imong buotan sa nga banas Brother Neftali? Salamat nga bisan og nimbiya mo diri sa Pilipinas na namog Canada pero nahabilin ang inyong pagbati dinis Pilipinas lalo na sa ato nga programa. God bless ninyo diha. Okay, niya po mensahe siya, atong iapel pag-ampo ang plano sa pagpalit og yuta og balay didto sa Pandong Bato aron makasimba ang bag-ong nabautismuhan. Oh, amen. Ana, naamsa ni sila radio ministry sa ilang church dito sa Toledo. Anya niya sad si Miliod sa Silasol, mayong gabi Brad John, Brad Lib, anaminaw na pud mi diri sa Campurog, Villabalite. Maayo kay ning balik nagtingog, wa man gahapon Jimwell Lalosis ni Brad John. Salamat Brad Lib sa pagbasa. Brown out man gapon Brother Jim Wells. Tanang namin na ron, basta nagani kuan ay nalan yung sighag liso-liso inyong radyo basig maahat na inuna badayon-dayon og kadaot. Ay mo pagtuong inyong radyo na daot, wa lang gid diri kuryente, no? O niya daghamog kaing nag-text god ug unsa hinungdan na nawa na batas kahanginan, kaluis Ginoo ni paghapon ta kanini ang basta di na gani gid mo tingog sig enalan yung sighag liso-liso pa brown out na diri. Okay, ato ning lilion ang pikas nga screen, ato ning tan-awon, ato makaigsunan nga nag-send og heart o niya nag-like sa ato nga program. Niya si Anikasor Jersky Almunicar. O niya pod si Brother Eljon Tonyakaw Nidja, G. Sponpon, Gloria Ferrer, Larry G.R. Punay, Rosalind Mainit, Jolina Rizal, Dami Batchansila Anciano, Elgira Cesar, Ka LR Vlogs, Rowes Eileen, Lowell Nodalo Estrera, Chel Notario Aragon, G. Merced, Jake Sumalinog, Mervin Kuyag, niapod si Ayan Kevin Dorotan. Aritas nag-like mga higala. Niya si Brother Ronilo Itang, niya sad si Brother Gerardo Lubitania sa Australia. Okay, Daday, thank you so much, Daday. Unya hope nga okay ra mo diha ni Mami Banji og ni Ma'am Jenny uban sa inyong usa ka anak o alagi ko kaila Daday, sorry gid no. Pero sa tanan diha sa Australia nga nagsunod din atong programa, maayong gabi ninyong tanan diha. So mauli ko karon sa balay Daday, may i-chat ko nimo. Thank you gid kayo. Okay, niya po si Ginalyn Lumuntad, Gina Siricon Diheto. Sa Dawis Maya ni. Ma'am, maayong gabi diha ma'am. Thank you sa pagbiyo ma'am. Niya po si Brother Rufino Moreno, Milideth Branzuela Fuentes, niya po si Sir Jason Punay, Abner Dualio, John Beliones, Meliod Silasol, Climaco George NG, og si Danny LP. Okay, mo ni ato mga nakita. Ako ni si Brother De La Piña ni. Brother Danny, kumusta mo din ha sa Linaw Church, no? Sa nila ni Tatay Senyano Lumapak, nanay og sa mga Kalusor family, kamunta na diha sa Linaw Church, no? Sa San Isidro Leyte, maayong gabi inyong tanan diha. Salamat sa inyong mga efforts, no? Ang Ginoo magpanalangin ra sa inyo ha. Okay, ato pong nakita sa pikas nga screen ni apod si Binson Lagarisa. Good evening sa inyo Brad John o Brad Libby. Di ako naminaw sa inyong programa og maayong pagpaminaw usab sa makaigsunan nga taga Anislagan from Ormoc.
Ay, Okay, nanadagag salamat, no? Ormok Brother Binson na Binson, aman ni Gunas nagarisa. Anislagan sila Mr. Emily, Mr. Misas, no? Salamat kayo niya. Kumusta ni Ma'am Ruth Lagariza, ni Pastor kanan magpusaw, no? Kuya Insing, Kuya Kinsing, may gabiin sa inyong tanan dia. Okay, niasad si Ma'am Gay Charis Lopez. Aman ni may gabi. Good Eves. Okay. Asan to? Okay, arita sa unahan, no? Ni Asi. Okay, ito na nabasa. Ato tahigala sa unahan, akong ibalik ang panahon nga to kang Brother John. Okay, nga salamat Brother Libby. Ato ning kung ano ning pangutana, no, ni Brother Leo. So Brother Leo, maayong gabi. Hope nga walay mga kaulangan nakapaminaw gyud karon, no? Ato ning basahon pastor, kanunay ming naminaw ninyo. Mangutana ko, sa Biblia di ba tanang tao nakasalaman? Kasagaran sa masad-an sa tao ang pagpamakak. Mga tao ramansad ang nagsulat-an ng Biblia. Wa ka ata bakaki. Okay, dagang kay salamat Brother Leo. Sa tinuod lang pagkasulti Brother Leo, pag ingutanan nimo mga tao may nagsulat-an ng Biblia, nya tanan tao nakasalaman, nya kasagaran sa masala sa tao ang pagpamakak. Wa bata bakaki. 100% Brother Leo. Wa gid ta bakaki. Ingon ni ini ha. Mas maayo nga imo na nga gipangutana kay ubay-ubay pasad sa mga tao ato mga kaigsunan karon nga wa kay maghatag og bili dinhi sa Biblia tungod sa paghuna-huna lagi nga sinulat lang og tao. Yes, tinuod na nga ang tanang tao nakasala sumala sa Roma kapitulo 3 bersikulo 23. Unya tinuod sa nang imong gisulti nga ang kasagaran gyud nga masad-an sa tao ang pagpamakak. Muna'y kasagarang masad-an sa tao. Pero ang imo pangutana god, tinuod mo na ang kasagarang masad-an sa tao ang pagpamakak. Pero ang tinuod pagkasulti, wala gyud mga bakak basta Biblia na ang pag-usapan. Hino ng Biblia nagpasabot may tungod sa kamatuoran, nagpasabot sa dili kamatuoran sa bakak. Aron ta mahibaw og unsay mga butang nga bakak ug mahibaw tag unsay mga butang kamaturan atong susihon ang balaang kasulatan. Kung imong basahon ang Zacarias kapitulo 8 bersikulo 16 nagsulti mamatod pang sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sa matuod sa iyahang isig katao. So ang Ginoo dunay tuyo nga mogamit gyud sa tao. Mong gisugo niya nga ang matag usa musulti sa iyang isang katao pero ang ipasulti ang tinuod. Karon, kung atong susihon dinhi sumala sa Isaias 34:16 nga susihan ninyo gikan sa basahon niyo ba og basaha walay usan ini nga makulangan sa iyang kauban, no? Gitagna na gipahibalo na daan nga dunay mahimong kauban busa mga 98 ED kapin kung kulang na buo na gyud ang bag-ong tugon diin kini siya ang nahimong kauban sa daang tugon. Sa una wa pa man ni daan og bag-ong tugon, sa wa pa ang bag-ong tugon. So duna na lagi ila nga daang tugon og bag-ong tugon sa diha nga nabuo na ang bag-ong tugon sa tuig 98 ED. Karon kanang imong gisulti nga wa kahata bakaki. Ang tinuod pagkasulti Brother Leo, dili ni bakak ang mga butang nga naisulat dinhi sa Biblia. Ngani nag-ingon, susihan ninyo og basaha gikan sa basahon ni Jehova. Kini siya gitawag ni ang Biblia, ang balaang kasulatan, of the book of God, the book of the Lord. Libro kinis Ginoo. Ipaunsa ni ipasusi og ipabasa. Ang labing dimalas lang gidron kay mas ganahan mo susi ug mobasa ang tao sa mga nasulat nga naa sa cellphone. Magtan-og mga text pero sa mga text sa ginudis bala ang kasulatan dili ang tao ganahan mo susi ug mobasa. Tungod kay ang nagpaluyo niini ang yawa, tungod kay dili gusto sa yawa nga mahiduol sa tao ug mapaduol sa iyaha ang Biblia tungod kay kini siya pulong sa Dios. Sa diha nga ang tao manahibalo o masuhito sa balaang kasulatan, mag-anam kalutaw ug kabisto ang kinaiya sa yawa. Dili siya makadali-dali sa mga tao nga nasuhito sa Biblia.
kay ang pulong sa Ginoo aduna kini kagahom sa pag-usab ug pagbag-o diha sa kinabuhi sa tao. Kung imong basahon sumala sa Hebreanon Kapitulo 4 versikulo 12 nagingon, ang pulong sa Dios buhi nga galihok nga gamhanan, hait pa sa espada nga duhay sulab nga modulot sa gitagbuan ngadto sa kayukan ug sa katuyuan sa kasing-kasing sa tao. Busa kun imong tan-awon dinhi, gamhanan ang pulong sa Dios ug tungod niini hait pa sa espada nga duhay sulab. Nasayod ka ba kung ngano nga gipansinsama ang pulong sa Dios sa espada nga duhay sulab? Tungod kay kun ang usa ka sulab ang gipasabot nini kung tumano nimo ang pulong sa Dios, maluwas ka. Tanaw ha, mo bitaw na ang gisgutan sa Santiago Kapitulo 1 versikulo 21 nagingon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa nagingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. So kining pulong sa Dios dako kinig kahimuan alang sa kaluwasan sa atong mga kalag ug kini ang gipaningkamutan sa yawa nga mabutaan ang kasing-kasing sa tao mahitungod sa mga butang alang sa kaluwasan, kay ang yawa naghandom siya nga ang tanang mga tao nga gipakamatyan ni Kristo didto sa Kalbaryo sa cross iya ra gihapon unya nga ikauban didto sa kalayo sa impyerno. Busa na ning kamot ang yawa nga malayo kinis kasing-kasing sa tao ang Biblia nga gitawag og pulong sa Dios. Apan ayaw itugot nga mahimo kang malimbungan ka sa yawa. Matud pas Biblia, susiha og basaha. Ngani si Kristo namulong siya sumala sa Juan Kapitulo 5 versikulo 39. Matud pa sa atong Ginoong Kristo, matud pa niya, kamo nagasusi sa mga kasulatan. Kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Hinumdumi nga ang tao kung nagasusis bala ang kasulatan, makaplagan niya ang kinabuhing dayon. Nganuman, tungod kay ang kasulatan nagatudlo, nagasulti ug unsaon pagkinabuhi nato niining kinabuhi aron maangkon ug makaplagan nato ang kinabuhing dayon. Unsa may kining kinabuhing dayon? Kinabuhing walay katapusan, everlasting life. Ug maunay hinungdan nga ang yawa naningkamot sa pagputol sa interes sa tao sa pagsusi sa balaang kasulatan, kay nasayod ang yawa nga pinaagi sa balaang kasulatan makagiya magatudlo nato og unsaon pagkinabuhi ang kinabuhi nga walaing katapusan. Sa tumoy nag-ingon si Kristo, ug ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. So nagpamatuod ang kasulatan mahitungod kang Kristo. Ug nga tungod ni ana mga kaigsunan, gidivert sa yawa ang hunahuna sa tao nga kini sinulat lamang og tao. Ug tungod niya na si Kristo nagasulti na nga daan sa Mateo 22:29, matud pa ning Hesus, ning Hesus, nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Nangaunsa ang mga tao, nangasayop sila kay wa sila makasabot sa kasulatan. Ngani ang mga tumuluo sa mga early Christian nga nangakabig sa unang panahon sa pagpangwali sa mga apostoles, dili lamang nga ilang gidawat ug ilang nadungog ug nabatian, kundili ila pagyud nga gisusi ang balaang kasulatan. Sa buhat 17:11 mabasa nimo nga kining mga Hudiyo mas mabuot pa sa mga Hudiyo didto sa kananaang Tesalonika, kay ilang gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw. Remember, gisusi nila ang kasulatan adlaw-adlaw sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Busa makapaniguro ka nga ang mga butang nga imong nadungog ug nabati, tinuod ba kung imong gisusi ang kasulatan? Tanawan ning mga tao nga papakli-pakli, pauyon-uyon lang sa ilahang mga pangulo sa simbahan, walay Biblia nga itugot sa ilang basahon, kay aron mga mauto-uto ang mga tao, og tanawa nga wa gid sila nagsusi sa kasulatan, wa gid sila nahibaluan nga kamatuoran. Pero sa diha nga ang mga tao nangakabig sa una ilang gisusi ang pulong sa Dios, sila adlaw-adlaw nagasusi aron pagsuta sa pagsiguro kung kining mga butanga nga gikasugilon kanila tinuod ba.
aron ka mahibalo o masayod nga tinuod ang mga butang nga imong nahibaluan nadunggan susiha ang kasulatan. Dili kay mukuan lang ka sa kinini ang katarungan nga ang namat-ang mahayag maunalay pagkamatian. No, dili na mo mao. Ang importante ang pagsusi gyud sa kasulatan. Karon tinuod man nga ang tanang tao nakasala, pero ang tao gitagaan og kahigayunan sa Dios sa pagbiya sa sala. Sumala sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 7. Og nianang mga sala nga nahimos tao gipasaligan sa Ginoo nga iyang pasayloon, iyang hinluan. Unang Juan 1:9. Karon mga kaigsuonan, mahitungod nining kasulatan, dili kini namugna nga iya lamang sa tao. Ikaduhang Timoteo 3:16 nag-ingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Ang Dios mo'y nagtuga nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Kining upat ka mga punto dapat natong pamalandungon nga ang kasulatan ang Dios mo'y nagtuga aron ang tao matudloan, aron ang tao mabadlong, aron ang tao matulid ug aron ang tao mamatuto sa pagkamatarong. Tuguti nga ang Dios mo'y mutudlo nimo. Tungod niya na susiha ang kasulatan kay gituga man sa Dios ang kasulatan alang sa pagpanudlo. Himuang ang Dios mo'y mutudlo nimo. Susis kasulatan kay naa diha ang gitudlo sa Dios. Unya alang sa pagpamadlong. Himuang nga ang Dios mo'y mubadlong nimo. Ay mosunod kalas pangulo sa inyong simbahan, unya dayon og dili ka na gani mosunod silang gusto, itiwalag dayon ka. Nganuman naa sila kaugalingon nga pagbadlong nga dili mo ipagbadlong sa Dios. Unya sunod alang sa pagpanulid. Nganuman ang tao baliko manggod o gusto kang matanos ka, matulid ka, susiha ang kasulatan. Ang ikaapat nagingon alang sa pagmatuto sa pagkamamatarong. Kung gusto kang mamatuto dias pagkamatarong, susiha ang kasulatan. So ingon niya ana katimay. Karon ang Dios man mo'y nagmugna sa kasulatan. Pero dunay mga tao nga gigamit sa Dios nga mahimong kasangkapan kini siya nga nasulat ang balaang kasulatan. Kung imong basahon ang ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 21 nag-ingon, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunoa minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Timan igyod tinuod ang Diyos mo'y nagsulat aning Biblia, pero dunay mga tao nga iyang gigamit. Kinsa man ni silang matawan na matud pa mga taong mga balaan nga minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti sila. Mauna nga sa Biblia, dunay atong makita nga mga ngalan Mateo, Marcos, Juan, Lucas, Jeremias, Daniel, Osias, kay kining mga tawhana mga balaan kini nga mga tao nga minanduan sa Espiritu Santo nga maoy gigamit sa Dios nga kasangkapan aron ang balaang kasulatan may sulat ni, pero dili pinaagi sa ilang mga pagpakasala, dili pinaagi sa ilang kasalanan, kundi sa ilang pagkausab ug pagkabag-o kay sila gitawag og mga taong mga balaan nga gimanduan sa balaang Espiritu Santo munang na nagpanulti sila. Busa dunay mga ngalan sa tao nga mabanggit kung magbasa tas Biblia tungod kay kining mga tawo naa ang gigamit sa Dios nga mahimong instrumento o kasangkapan aron nga ang balaang kasulatan masulat kini. Para sa unsa? O pamatian mo, ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 nagingon, ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadtos kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Only Jesus Christ ra gyud ang kaluwasan sa tao. Tanawa, ang sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadtos kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Ang kaluwasan pinaagis pagtuo kang Kristo, pero ang balaang kasulatan gimugna o gituga kini sa Dios aron ang tao magihan og matudloan ngadto sa kaluwasan. Ang balaang kasulatan makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Tungod niya na susiha ang kasulatan higala. Pamatia ang panawagan sa Ginoo nga ang tao mususi tungod kay ang iyahang pulong
mao kini ang gitawag og kahayag sa kalibutan sa atong alagyanan. Salmo 119:105 balaan na nag-ingon diha sa Salmo 119:105, ang imong pulong mao ang lamparahan og kahayag sa akong mga alagyanan. Tungod niya na kung wala ang pulong sa Dios, wala ang Biblia, kangit-ngit ang giagian sa tao. Apan pinaagi sa pulong sa Dios nga mao ang kahayag, magadan-ag kini sa iyang pagkinabuhi ug makahatag og kausaban kabag-uhan sa iyang kinabuhi. Mao nang gisulti sa Salmo kapitulo 1 versikulo 1 ug 2, nag-ingon, bulahan ang tawo nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa lingkuranan sa mga biubiton, kundili anaa sa kasuguan Jehova ang iyang kalipay, nagpamalandong siya sa adlaw ug sa gabi. Higala pamalandunga ang pulong sa Dios nga maghatag kabag-uhan ug kausaban sa imong kinabuhi. Tungod niya na ang Juan 17:17 nag-ingon, balaan na sila pinaagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Ang pulong sa Dios balaan, ang pulong sa Dios kamaturan, din ang nagasulti niini ang mga balaang tao sa Dios. Balikan ko, ikaduhang Pedro kapitulo 1 versikulo 21. Matud pa, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinuno amin nanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Busa kun unsay gisulti dinis balaang kasulatan, ubos na sa paggiya og pagmando sa balaang Espiritu Santo, kung mao bitaw gitawag nig balaang kasulatan, kay ang gigamit mga taong mga balaan, ang nagmando kanila ang balaang Espiritu Santo, mao nga kining Biblia gitawag og balaan nga kasulatan. Tungod niya na sa pagsusi nimo kanunay sa pulong sa Dios, ang imong kinabuhi mabalaan, mausab ug mabag-o ka, kay ang pulong sa Dios maghatag kausaban ug kabag-uhan sa imong kinabuhi. Gusto ka bang mausab ug mabag-o? Susiha ang pulong sa Dios. Paninghuaa nga adlaw-adlaw imong ginasusi ang pulong sa Dios, ug nga tungod niya na magahatag kining dako nga kahibulungan o milagro sa imong kinabuhi, nga dili ka na lang makamalay nga sa hinay-hinay giusab o gibag-o sa Ginoo ang imong kinabuhi, tungod kay ang iyang pulong putli og kamaturan, balaan og kamaturan, ug kay kini imong kinabuhian, imong sundon og tumanon, mahimo kang mabalaan, mahimo kang mamatarong, kay ang pulong sa Dios balaan, ang pulong sa Dios matarong, himoa ang pagkabalaan, himoa ang pagkamatarong pinaagi sa pulong sa Dios. Tungod niya na mga kaigsunan, gisultihan ta nga susihan ninyo og basa gikan sa basahon ni Jehova. Ipasusi busa Brother Leo, paninguhaa, paningkamuti nga ang Biblia imong masusi. Walay mga bakak dinhi, kay ang gigamit mga balaan nga mga tao ug ang nagmando kanila ang balaang Espiritu Santo, mao nga ang Biblia gitawag kinig balaang kasulatan. Mabuhay ka Brother Leo, uban sa tanang mga naminaw karon. Si Brother Libby maghatag og dugang pa pagpasabot og pagpatinaw sa nakasabot ug natin-awan na ninyo nga mga hunahuna. Okay Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So niya itong basahon nga mga mensahe nga ato nakita sa screen. Kini adinhi si Ma'am Gay Charis Lopez. Good evening, Brother John, Brother Libby ug sa tanang listeners. Okay, good evening niyo dia Ma'am. Good evening Maninay. Salamat sa pagbiyo Maninay. O niya pod si Dong Bob Aritoya. Mayong gabi ninyo Dong Lib og Dong John. I'm watching from Antipolo, Tuburan, Cebu. Salamat kayo. Degas Mangga dong. Naman nasa Degas Antipolo. Salamat dong. Okay, ni asad si Raimundo Gaviola. Good evening, watching from Pili. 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 Almeria Biliran. Si Brother Raimundo Church, Almeria Biliran. Okay, Brother Raimundo, maestro man ni siya Brother Libby. Salamat kayo niya. Kumusta diha ni Kuya Kuni Latuza, no? Imong ugangan. Unya Brother Raimundo, paminsan-minsan lang gusto galaw pa mag-ano ng text. God bless niyo tanan diha Brother Raimundo. Okay, niya sad si Sister Merlin Derder. Mayong gabi Brother John, Brother Libby og sa tanan nga naminaw
karon. God bless. Okay, God bless also Sister Merlin uban sa sakop sa imong panimalay. Niya pod si Brother Alger Lipon ato sa ning Silbi Inanak ba John tuanis iligan karon. Iligan man ni nurse man ang asawa ni. So thank you dong. Watching from Iligan City. Good evening mga mga ninong. Okay. Ato Okay, pulos man ni nato gyud inanak gyud. o lagi oh. Oo, ato man ning linudhan. So thank you dong. Okay, ato ning tanaw ning nahidugang nga nagtan-aw. Niya si Jofel Broniola. Uy, ma'am, may Behito gabi rin, ma'am. Miralles. Mo ni tag-iya sa kananaang koan sa Jobstar Printing Press, no? So thank you so much ma'am sa pag-view. So kadtong nanginahanglag tarpaulin, mga uniform sa basketball ug uban pa, kumpleto ni sila, no? O unsay inyong gusto. Duulan lang nyo ang Jobstar Printing Press Services kay mohatag ni sa pinaka ubos o affordable nga presyo unya di kalidad ang trabaho. Thank you so much ma'am sa inyong nga pag view sa atong programa unya siguro tang ang taga Advent kanana ang water refilling pud ron nga naa diya sa Mon kanang Lanaw Daan Bantayan nagakuan ron subaybay sad sila sa ato nga programa. So Naganam na ba na og katag ang ilang produkto ba di John? Naganam na og kadaghan aw kanang kuan ba? Nag-anam na og kadako-dako ang naabutan. yes, I'm sure nga kini panalanginan goodness Ginoo ni. Lami ba sa bangila gyud nga tubig? Ayo, sa Advent refilling kanana ang water, wa kay kuan, wa kay kasulti sa kalidad na kung kamo diha mga taga-eskwelahan unsay mga events, mga inuntan ay mga party ay kalimot, ha? Ikuha ninyo ang Advent kanana ang water refilling na sa Mohon Katmon Lanaw Daan Bantayan. Wa ba to na kuan to ang seal number diri Brother Libin? Wala. Murag na aman to katong pag-ari ni Engineer Arnel. Murag di atos ako patong sa pangitaon ug asa to wa nako makuan ang number. May na nga ang makatawag sila, makatext sila nga magpahatod sila og tubig, no, sa Advent water refilling kanana ang station, no. Murag pwede sad makakuha ganis ladres na ilon ba John? Murag na stock sa ilon. Bisag asa Daan Bantayan na ilon asa makapwede sila lang makakuan na kay usa ani sa mga kuan gud na ilhan nato nga kuan si Ma'am Marlene Verdida Canales o si Sir Ben kuan. Murag na-stock na sila siguro. Ha? Murag na-stock sila. Na-stock. Busa, kamudha. Sulay na higala, di ba? Matagbaw gid yung kauhaw. Naibitay ingon nga, try to use it once, then you will learn to take it. Always, mo take it, gid mo ka, always gid mo ani nga the Advent water refilling. Okay, ato ning tanawan pagyod niya pod si Sister Gloria Ferrer. Onya Alger Lipon, niasad si Jolina Rizal, at po nakita si Darmi Anciano, onya niasad si Elenita Otid, Benson Lagarisa, onya niasad ato nakita si Chel Notario Aragon, ato ni Leon Impicas, ato sa nakita si Brother Elmudam Flores. Okay, mo ato ta mga higala sa pagpadayo, no? Niasad si Engineer Erne Catayas. Engineer, may gabi ni Engineer, mission na Engineer, long time no see. Niasad si Brother Jeffrey Arrogante. Brother Jeff, maayong gabi. Okay, mo ato ta higala sa paghatag og dugang tubag. Yung sa to paghanay na ba, John? Ang iyang magod Brother Libby si Brother Leone na minaw sila perme. Ang iyang wa man hino ni verse kuan niya, di ba ang tanan tao sir nakasala? Unya kasagaran sa masad-an tao ang pagpamakak. Tao man sad ang nagsulat anang Biblia, di wala kaha kuno ta lagi bakaki. Okay, salamat no. Tinod na gisulti na sa Biblia nga kitang tao na linya tas pagkapakakon.
ang nagsulat sa Biblia pareho sa pud tao. Pero kining mga tawhana gipili sa Dios nga isulat ang iyang mga pulong. Aniya sumala sa atong mabasa sa Biblia kay ilang gisulat dili sa ilang kaugalingon nga kabubuton, kundili nag-agad sila sa pagbuot sa Ginoo. Muna atong makita og mabasa si kadawang Timoteo 3:16. Ang tibuok kasulatan, word tibuok kasulatan, tibuok Biblia nga ginasulat sa tao. Ang tibuok kasulatan gisulat kini uban sa lamdag gikan sa Dios. Buot ipasabot nga ang mga tao nga nagsulat sa balaan nga kasulatan, mga tao nga linamdagan, minanduan, giniyahan sa Ginoo mga higala. So gani, kini silang mga nagsulat, nagamping sila og sa ilang kaugalingon nga ang pulong sa Dios mao ang ilang isulat katong mando gyud sa Espiritu Santo. Mabuto hinungdan nga nay gitawag og canon law sa pagsusi sa balaan nga kasulatan kon kanang libro sinulat ba gyud sa balaang tao sa Ginoo, inspired by God ba ang nagsulat ana. So nakapasar ang 66 ka libro, nakanunay sa 66 ka libro nga kining mga libro nakapasar nga ang nagsulat ani mga tao gyud nga minanduan sa balaan nga espiritu mga higala. Og kay pulong man din sa Ginoo, kay matod pa ni San Pedro sa ikaduhang Pedro 1:21, sila minanduan sa Espiritu Santo sa Dios. Ang gisulat nila maayong San Pablo, may kapuslanan sa pagtudlo nato paingon sa kamatuoran. So dili paingon sa bakat, paingon sa kamatuoran. May kapuslanan sa pagbadlong, may kapuslanan sa pagsaway, may kapuslanan sa pagtudlo kung unsaon pagkinabuhing matarong aron ang nag-alagad sa Dios masangkapan pagayo sa tanan nga maayo nga mga buhat. Mao ni hinungdan nganong gisuwat ang tibuok nga kasulatan aron tudloan tas kamaturan, aron mabadlong ang atong masayop, aron masaway ang atong dili hustong pagtuo, aron matudloan ta sa pagkamatarong, o niya aron sangkapan ta sa tanan nga mga maayong buhat nga gikinahanglan sa Dios nga atong buhaton. So nagpasabot nga ang Biblia kamatuoran yun. Niya ipipila ka mga verses nga atong basahon o. Sama pananglit sa Proverbio 30 versikulo 5, nag-ingon din niya ang pulong sa Ginoo. Ang tagsa-tagsa kapulong sa Dios inulay. Sa ato pa gisulayan yun siya, giulay. O niya, gaingon din niya ang sais, dili ka magdugang sa iyang mga pulong, tingali unyag pagabadlungon kaniya og ikaw hikaplagan nga usa ka bakakon. So kita gipasudan anda nga di pa dugang-dugangan iyang pulong kay basig badlungon tas Ginoo. Mabuti hinungdan nga kung maghiskot mo tag sugo sa Ginoo kay pulong mo sa Ginoo ang iyang gisugo nato. Sa Deuteronomio 12:32, ingon ng Dios, ayaw dugangi ang akong sugo, ayaw sag ibani, ayaw dugangi, ayaw ibani. So karon makita po nimo nga dunay mga tao nga nagdugang sa mga sugos Ginoo. Ang uban gipang-ilisdan ang sugos Ginoo o niya sugo na lang sa tao. Ang uban gitaktakan ang pulong sa Ginoo tungod kay wa nila maoyoni ang nakasulat sa Biblia. Ni pa ito basahon sa Salmo 119 versikulo 140. Niya sa inindot kaayong pahayag ni Salmista David. Ang atong mabasa gaingon dinhi, ang imong pulong maulay gayud sa hilabihan. Amo na klaro ana. Ang pulong sa Dios matupang Salmista David, ang imong mga pulong maulay gayud sa hilabihan. So dili basta-basta ang pulong sa Dios. Inulay ni
O niya, matod pa ni Salmista David, maulay kini sa hilabihan gayon. O kini pa ito basahon, dinitas proverbio kang King Solomon nga sinulat, nag-ingon siya dinhi sa 8 og 9. Ang tanang mga pulong sa akong baba, muniging sa Ginoo, siya gid ang pulong ani. Nag-ingon ang Dios, ang tanang mga pulong sa akong baba, o kanang word akong, ang Dios na. Si King Solomon nagsuwat lang sa gisultis Ginoo, ngang gingon si Ginoo, ang tanang mga pulong sa akong baba, mga pagkamatarong man, walay bisan unsa nga baliko ni binalit ad diha kanila. Tiyan mo na, way bisan unsang baliko, way bisan unsang binalit-ad sa mga pulong sa Dios. Mao na hinungdan higala nga kami diri dako mig pagtuog pagsalig nga ang Biblia kamatuoran na dili na baliko o niya di na binalit-ad ang tao ray balitad sa kamatuoran sa Biblia. Muna baya kinahanglan magamping ta, magrespeto tas Biblia na mga tao nga yaga-yaga na lang sa pulong sa Ginoo, binuangan kay wa nay bili para nila, mas gamhanan pa ang simbahan kaysa Biblia na naman kay masundon pa nila ang sugo sa simbahan, ang pulong sa simbahan kaysa naas pulong sa Ginoo sa Biblia. Nga pa itong basa, itong i-continue basa silang tanan matinaw alang kaniya nga makasabot og matarong alang kanila nga makakaplag sa kahibalo. Kaya mo na, ang pulong sa Dios nga matod pa din nga walay bisan unsang baliko ni banalit diha kanila, nag-ingon si Salmista David nga matod pa niya, silang tanan, buot pasabot ko ng word, silang tanan, pulong sa Ginoo ba? Ang Biblia, silang tanan, matinaw, sa pa, sayon kay sabton, tinaw sabton, matinaw alang kaniya nga makasabot. Mo nang uban, di lang yun mo sabot, mo nang lubog kayo. Pero ang imong unahuna, open kayo, nagampo kas Ginoo ngayo ka og kaalam sa Ginoo nga masabtan yung pulong, ingon din matinaw alang kaniyang nakasabot, og matarong alang kanila nga makakaplag sa kahibalo. Mao na higala nga sa pagtunatos mga pulong sa Ginoo, ato gyud nga hunahunaon ang pulong sa Ginoo nga maampingan nato nga kun unsay gisulti mo nay atong tuhuan, mo nay atong sagupon, unya mo nay atong tumanon. Nito atong mabasa sa Salmo 40, Isaias 40 bersikulo 8, ang giingon si Ginoo, ang balili nagakalaya, ang bulak nagakalaos, apan ang pulong sa Dios magapabilin sa walay katapusan. Tanaw, ingon na kasagrado ang Biblia higala. Ang balili malaya, ang bulak malaos, tinuod man na kay tapos makita nimong kaindot malaos na, pero ang pulong sa Dios magpabilin sa walay katapusan. Bosa importante ang Biblia o ang Biblia higala, walay bakak, walay binalit-ad, dili binaliko ang pagtulungan nini. So wa naman time ni ang atong timsong higala sa dili pa tapuso ng atong programa. Mga higala mag-ampo ito. Balantanan at magkagagahon na mga Diyos na ka sa tronos kagasan sa langit. Salamat sa mga pulong panalangin niya pananaga paminaw.